Viral drug haul sa Davao, fake news matud sa Davao City Police Office. Atong sa report Radyoman Karin Beltran. DXDC Radyoman Report. Inuod og gipahimangnuan sa Davao City Police Office kung DCPO ang publiko batok sa peke og malisyosong social media post nga may viral sa social media nga adunay dakong drug haul sa Davao City nga giingong nalambigit sa pipila ka lokal nga personalidad. Sumala sa DCPO, walay nahitabong operasyon sulod sa Davao City ug walay na record nga nagpakita sa giingong pagdakop o paggasikop sa ilegal nga droga. Nasuta sab nga ang mga hulagway nga gigamit sa viral nga post gikan sa laing operasyon sa Bacolod City nga may kalabutan sa smuggled cigarettes. Gipasabot ni DCPO City Director Police Colonel Peter Madria nga ang pagpakailap og sayop nga impormasyon makadaot sa reputasyon sa mga individual ug makapahuyang sa pagsalig sa publiko ngadto sa kapulisan. Gipasidan-an usab niya nga mahimong atubangon sa mga responsable ang kaso ubos sa mga balaod sama na lang sa revised penal code ug Cybercrime Prevention Act. Paraing karon ang investigasyon sa DCPO uban sa Cybercrime Unit aron mailhan ang mga tao sa likod sa maong disinformation. Giyawhag usab ang publiko nga magsusi una sa impormasyon ug mosalig lamang sa mga opisyal nga tinubdan sa balita.